Ama-ama nga gitumbok nga suspitsadong may among-among ug mipatay sa 17 anyos nga stepdaughter na pugos lang pagtahan tungod sa mga taong nga giingong gustong mopatay kaniya. Si Nico Rizerino sa report. Napugos pagtahan sa ikaugalingon sa kapulisan si Mitchell Diego human mahug sa bungaw sa barangay Ilaya sa lungsod sa Tayasan tungod sa gingong paggukod kaniya sa armadong mga tao. Samdan ang nagkalain-laing bahin sa iyang lawas ug ang mga tanod na sa barangay Ilaya ang miluwas kaniya. Kay dili naman makalihok, mitahan na ang sospek ug miangkon nga siya ang mipatay sa 17 anyos niyang anak-anak o stepdaughter nga si Anne Jane de la Cruz. Apan gihimakak hinuon sa suspitsado nga gilugos niya ang biktima. Gidugang sab sa sospek nga ang biktima mo'y mihangyo nga patyon siya hinungdan nga nabuhat niya ang krimen. Butang nga iyang gibasulan. Sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima nagbantay sa iyang inahan sa ospital. Gingong gidala sa suspitsado ang biktima aron mangitag kwarta nga ibayad sa giabunong dugo sa inahan sa biktima nga operahanan. Apan giingong gidala sa hilit nga dapit sa barangay Kaidyokan, Valencia ang biktima ug didto na giingong giamong-amungan ug gipatay. Giangkon sa suspitsado nga adik siya sa gidiling drogas. Ipa-autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masuta kung nalugos ba kini sa ama-ama nga suspitsado. Pasakaan og kasong rape with homicide si Diego. Wala na ako na siya lugusa, sir. Mismo among duha nakagustuhan. Di, actually sa Tayasan may ni-inform na mo nga regarding siya iyang i-admit ba nga krimen. So dito na siya, dito na niangkon siya. Dito siya niangkon, oo, niangkon siya dito nga muna nakasa siya tuwa dito ang pating lawas sa Valencia. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.